Hey guys, so for today's video is mag-unboxing ko aning tripod gikan sa Shopee. So, before we start, don't forget to subscribe, hit the notification bell, select all so you'll never miss an upload. Leave a like and share this video with your friends. So yeah, i-unbox na nato ang tripod. So yes, let's start. Now my scissor. What a ay, silay na. Ayaw na. Ay, isip ko. Sabal may kagpahagi. Girl, usap ka na ba ng layers? Zero. Ay, kunti. Anyways, ano siya? Tripod. Wait. Pwede smartphone, camera, GoPro, or iPad. So, and that's the job. Time. Dahan. Ay, ang kuan. Oh, nakakuha na siya daan. Kuan na din. Oh, okay. How do you use this? Wait. Ang bilang. Nara na pataas, pwede ra tuyok-tuyok. Wow! Mura na maksimo. Baho lagi siya. Ano man ako? Digon ra siya yoy. Mura na kataas. Saan na baguhan sa like, cellphone? Ano man siya? Ano siya?
20 na siya, pasabot na naka-label na siya. Ang lakay ka ni. Ibaba sa daw, ibaba. Anak wala lakay. Dali ba, ibaba. Hawiri be, hawiri. Ano mo na siya? Agay. Isa na Wait lang, ayun lang. Ayaw po na eh. Nakalak. Bundak. Ah. Ibaba sa ibaba. Maulit siya iyang maximum. May makita, uy. Uy. Kanay mo kung kamera. Sige, butang daw cellphone. Try daw. Anak. Where's my phone? That's so cool. Ay, wait. Let's chat. Wait, ilagay siya mo on. Slave po. Oh. Dayon ano. Wait, kuniti sa pana ba? Pwede niyo ma-change. Pwede sad mapataas. Then lock. Ah, that's so cool. Anyways, yeah, maano siya. Make sure. O, diba? Escape po. Pamalain. Di siya mabutangan o kuan. Ano? Nay. Hulog ang cellphone. Huwag ka mo magagamit ka na. Tang-tang na dito, tang na mo cellphone. No? Kulang pag ingat. Ah! Diri na magkamag-usok sa iyang trade sa lubot. Wait, Di ana pa man to ini kuan. Inay. Hello. Ay, tarunga kay. Kaya, spring yan, naramdaman mo siya. Oh, dito itulak pataas. Nara na siya. Oh, Kaya ako'y kasog. dili kay patakagbira. A few moments later. Kitab po? Oh, wala pa. Oh, sige. Guho. Ready, sing. Okay kayo Sing ni. ang sudlanan murag ice cream din. Unsa man na? Cellphone? Kuan. Dora? Duara puro. Kahiya po daw diyan na eh. Kang Arnel guro na. Unsa man eh? 10-5? Abot. Unsa man eh? Daghan mo kaya na. Mo Ay, ah. balayan man. Balayan. Oh, kani balayan eh ha. Cellphone din eh. Ah. Uy. Joy na eh. Wait pa rin. Kanina po ha. Wow. Agoy, nadi akong tempered. XR oh. Tempered ni. Unsa ni? Nail sticker? Dili, Dili, tapo. mo na itrapo. Mao na tempered. Imo ana. Unya ingon ka walay imo. Sasaw ni. Namday kay XR. Oh. Kuya wag sudlanan no. Kani? Ana di ay. Unsa ni? Si 20 kang kinsa na. Ay dagan day ni. Oh, kanay. Ay dagan day ni pila na Oh, kabuok. kanay kinsa man eh. Okay ra, no problem. Kani mo ni.
CR. Unsa na? Lahi-lahi dahil ang kuhan. Ang unit. Okay guys, so naabot naabot na ang koan second order sa iPen 14. Ngunit tulo ka box. Koan siya actually ang color sa ballpen. Puro may pastel. Pastel color. Ang pinaka-favorite is kani nga colors. Lokuan lang kuya ka siya nga green sa camera, pero kani siya kay mint green ni siya, promise. And kani light pink and light purple or light violet ang buot sa difference. Dayon same ra siya sa line kani kay mga face mask nga baligya gyapon. Yes, Ito ka ako na lang. magdala ko og maasa kong talon nga color. Magdala ko purple. Wala ako Kay countdown na ako kay ka nang may exam. Wow.